Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa ngan nga Jonah, 30 anyos, usa ka batan-on, ang puyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Grabe ang kainit sa panahon ron, oy. Ay, maulagi. Ma, mugawas ako ha. Oh, asa man ka? Magpalit kog soft drink sa gawas. Nasad. Mag-soft drinks nasad ka. Ngawa pa man kay kaon. Uy, ikaw ha. Halos kada adlaw naman lang na nimong gibuhat yun na. Di ra ba yun na maayo, day? Magtubig di ay ka. Ay, ma, dili makasatisfy na ko ang tubig tungod sa kainit ron sa panahon, oy. Saba di ha, oy. Di bitaw makasatisfy. Reklamo niyag masakit ha. Ma, nga naman ni. Sakit man inig pangihi na ako. Unya, gamay ra kay kog maihi. Aw, resulta na. Unsa ma? Sige man kag soft drinks god. Unya sa miaging adlaw straight ang imong chichirya, day. Unya ma, unsaon man ni nako? Pa-check up ta. Aron pagsiguro. Oh, oh ma. Naagyog ka urinary tract infection. Pero ay kabala ka, hatagan ti ka og resita. Unya, mao ni imna kining cotrimoxazole. Kadua sa usa ka adlaw sud sa 7 ka adlaw. Ay, salamat, Dok. Way sa pa yan. Nagsige paghapon kag inom stampbal. Pasig malimot ka ha. Wa, ma, oy. Pero ma, murag isog man tambala, oy. Ha? Pero may maglabad ang akong o. Niya, murag kong kasukaon. O niya, sa mayon ako na ni mo. Ikapila naman din ni mo rong tumar, ana. Ikaduhang adlaw pa, ma. Na okay naman sa dang akong pagpangihi, ma. Daghan naman kog maihi. Unya, dili na sad sakit ng pangihi na ako. Bahala ka dia, oy. Kaman mo patuo sultis doktor ni mo. Inita, uy. Dong! Dong Roy! Pakus gini ang electric fan, be. Iyaw ko ni mo, te. Kanda naman ang aircon, no? Nya, ako gan pagyan ko ng umtikpan. Ambot ani, uy. Mura maghangak. Mura magdisod ko ginawa. Sure di ati, oy. Tawag ko sa mama, ha? Ayaw. Ayaw ra, uy. Madara man sad ba? Ano ba? O, lagi. Nga naman ni, uy. Manggid ko makaginawa. Ilabi nang maghayang ko nga maghigda. Mura naay nag-alis sa akong airway. Lisura gyud ang ginawa. Nga naman ni.
Naglibog yun ko, unsay nakaingon aning maglisod ko ginhawa. Bisan pa og wa ko'y gibuhat. Nga hasta gani, bisag maghigda lang ko, murag hangak mangyud kaayo. Gani, mura kog malipong, kay mura kog mawad-an og hangin. Unya, murag magbugat ang akong ilabi na nga apson gyud nako ang akong ginhawa. Unya, maulikin na, lain kaayo akong gibati. Uy, dili ka na tungod sa tambal nga imong giundangan? Ha? Ipatiwas ra ba gyud unta to, pero gahi kay kag-o. Wa man gyud nimo tiwas ang bayana ka. Pero madara man gud ma. Kinilang gyud tingkatog nako. Nga kung maghayang gani ko mahigda. Maglisod gyud ko ginawa. Uy, magpa-check up ta, uy. Ilang maoy, madara man. Mureklamo ra unya ko kung dili na gyud madana ako. Juna. Dili sad ka na tungod sa acid reflux nimo. Di ba miingon man ka nga nag-acid reflux ka ato? Ma. Pero karon ma, magsigig hapon ko panugab. Pero dili naman si Aslom. Dili pareha sa una ba? Uy, tingaling, mausad na hinungdan. Ma. Hala ka, day. Basig anemic ka, oy. Yung anak bito akong iyaan sa una. Nagsulang og anemic. Unsa day? Yung karon kay bawa kag naon sa siya, ha? Nga naman, unsa man? Halaluoy kay dayo, eh. Yan si leukemia ron. Oh. Na ikaw, pa-check up, oy. Kay lisod na. Day. Imbis unta nga magpa-check up ko, mahadlok naman noon ko. Og ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Posible ka nga anemic lang ko, mao nga maglisod ko ginhawa, bisag wa ra ko'y buhaton? Labi na kung maghigda ko, kung maghayang. Ikaduhang pangutana. Sa una, grabe gyud ang akong acid reflux. Posible ka nga konektado kini sa karon nako nga gibati, maong maglisod ko og ginhawa. Unya, mura pa gyud og naay nakaalis sa akong airway. Sa una, ma-feel lang nako ni kung maghigda ko. Pero karon, kay bisan og magbarog o maglingkod lang ko, mura man gyud og naay nakaali. Unsa man ka ni? Ikatulong pangutana. Kung tinuod man nga anemic ko, posible ka nga mao hinungdan nga murag mubugat ang akong Ikaupat og katapusang pangutana. Imbes magpa-check up ko, mahadlok naman hinuon ko tungod sa giingon sa akong amigang bayot bahin sa iyang iyaan. Kung anemic sa diay, unya dili matambalan, posible ba ni nga mahimong leukemia? Unsa may angay na kong buhaton, og asa man ko angay mo duol. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jonah. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sab ako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related yung mga problema kay usam na ko ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede ka ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang inyong mga legal ng mga problema, Attorney Eileen Bathan ang andam og taghana nga mosulbad ni ana, no? Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga what is meant
for you will not pass you by. Ha? Ug para sa imo gid, para sa imo gina. Ug dili para sa imo, then there might be some other opportunities in life no nga mga pultahan nga dali ra ablihon. Kanang gahi ablihon nagpugsa. Kay may stress ka. Okay? Ang atong magtatampo karong adlaw mo si Juna, 30 years old, taga Cebu City. Hamtong na ni siya, 30 years old, taga Cebu City. Punto medical ang problema ni Juna, no? May mga taga Cebu City nga atong mag-rate, no? Ay bago lang ning gisulat sa mga taga Bright, Century, Linaw, Lipata, Minglanilla, Cebu. Palit mo ko dito na ako gipalit nga cutter. Disc cutter kay ingon to akong panday nga kinasag disc cutter si Jerome Rivera og si Melody, no? Diya sa Kantawan naga, no? Sa dok palitin pag desk cutter kay nakoy putlon, okay. So salamat kayo sa mga taga Century, Bright Century sa Linaw, Lipata, Minglanilla, Cebu. Daghan ra ba nino? Ako lang gining basahon gyud, ambot lang ka makabasa ba ko nimong sinulatan, no? Lingling Salimbut o Salimbat, no? Maricar Zapakam, Charo Itang, si Danica Salunal, Jessica May Rabago, Chari Di Parini, Walter Absial, Julius Ricabo, Dudong Doyday o Angel Morino. So mayong pagpaminaw ninyo sa Lipata, Minglanilla, Cebu. Og di sa mistro to Ma'am LP Alpante sa Minglanilla. Mga taga Talisay, no? Mga katong mga taga Mountain Barangay sa Talisay, no? Musta naman dahil mo diha? Mga silingan ni mga Luwanya family diya sa Maghaway, Tapol, Haklupan, Lubas 1, Lubas 2, Manipis, Campus City, no? Bukiranes, Minglanilla, may pagpaminaw ni Toto Dikit, Mia Duty, Jerome Argoncillo, Orlan Kilyubi, diya sa Mountain Barangay sa Talisay ug Minglanilla. So si Phil Tiro Raso diya sa Alupis, si Henry Ortiga diya sa Talisay, no? Gilbert Marie de la Serna ug mga Impasis family, si Lourdes, si Mumoy, si Arlene, si Lee, mayong pagpaminaw, no? Ug mga taga Cebu City, Dr. Omar Arcio. Mayong pagpaminaw ug disemistro to sa pamaning akong nga i-greet, no? Daghan ba kayo ni disemistro to mga Gertos, Bacalya, 5 ug Ilarco sa family diya sa Batoliti, no? Ug mga Balansag family sa Sibunga. Musta na mga tong mga butong diha Ruel ug Monique Ordiniza, no? Mayong pagpaminaw. Kining uban sunod na lamang pod, no? So going back to our sender, si Juna, no? Wala ning paningkamutan John nga matubag niya nako imong mga pangutana. Unang pangutana ni Juna, posible ka nga anemic ning akong maong naglisod ko og ginhawa. Bisag wala ra ko'y buhaton. Ilabay na akong maghigda ko kung maghayang. Well, possibly, the best way, John, is na magpa-hemoglobin count ka. No, as we all know, ang atong hemoglobin count is sa mga babae, mga 12 to 14 ba to, no? Sa mga lalaki, a little higher, no? 12 to 14, 16, mga na, around that, kwan, no? Ang kining hemoglobin count o kining pagka-anemia lahi ni siya sa blood pressure, ha? So para nga matubag ang imong pangutana kung anemic ba ka o dili ba, magpa-hemoglobin count o complete blood count, no? Namatay gitawag pod Juna og iron deficiency anemia, meaning kulang og iron ng imong pagkaon. Unsa may purpose ning iron? Kining iron mo siya importante nga substance sa pag-produce og RBC, red blood cells, nga mo da sa oxygen ngadto sa vital organ sa atong lawas. So kung kulang kag iron, so kulang sa kag RBC,
Sumanang like kakapuyon, maghangak ka, maglisod ka kuan ng ginhawa. Asa man ako makuha ning iron sa mga pagkaon, although na ay mga commercial preparation niyan sa mga pagkaon nga rich in iron kining kuan, lean meat, no? Mga karne. Nya kanang mga poultry products, no? Seafoods, tomato, apple, may mga vitamin C ni sila, no? So, in worst scenario, or kung galing mag sayon-sayon ka na matay iron preparation nga ako may mo duman ferrosulfate, perinsul, tiusul. May mga na may sanggubayon, may utang na po ba sanggubayon karon? So mao na nga posible nga kulang ka og hemoglobin, no, or iron sa imong lawas. Okay? So sunod nga pangutana ni Juna, no? Sunod nga pangutana, sa una grabe gyud ang akong acid reflux. Posible kaha nga konektado ni karon nako nga gibati maong naglisod ko og ginhawa unya mura pag yun og naay nakaali sa akong airway. Sa una mapil lang nako ni kung maghigda ko. Pero karon kay bisan og magbarog og maglingkod lang ko, mura man gyud og nay nakaali. Unsa man kaha ni? Yeah, there are so many possibilities, no? Ang akong may balan aning maghigda ka, ayaw paghigda nga magkulob. Ayaw paghigda nga kanang nga nasa imong right side, na ari sa imong left side patakilid, para nga dili ma-overwork ang imong heart. Yung kag naay nakabara, dili ka ka-asthmatic, no? Posible, no? Og Cebu City naman ka Juna, magpa-x-ray ka no para makita na to bay mga diferensya sa imong lungs, imong kasing-kasing, so na mga hinungdan, no? So kung balikon, ayaw pagkulob nga magtulog ug ayaw pagtakilid sa imong right side. Kung magtakilid ka maghigda ari ka sa imong left side. Kung maglingkod lang ka, ayaw kung gikan ka maghigda unya mangari kag lingkod or barog, ayaw dayon diretso, no? Stay a little or focus a little while, pila ka seconds or minute before ka mo kuan kay namatay gito og hypostatic or orthostatic hypotension, no? So naa na nga atong likayan, no? So magpa-x-ray ka no akong sugyot nimo Juna ni aron ka sa Cebu City para masutan na to kung subagi mo finding diha, no? Katulong pangutana, kung tinuod nga animiko, posible kaha nga maunay hinungdan nga malipong ko og muhuot ang akong ulo? Yeah, posible. Kay sa ko nang giningon, kung kulang kag iron, kung iron deficiency anemia ang imong problema. Meaning, ang imong red blood cells, di po kayo makaproduce og hemoglobin. Og kulang kag hemoglobin, kay mao man gida sa atong red blood cells nga na maglag oxygen, dali ka kapuyon maglisod kag ginhawa. So maglisod ginhawa, ang imong heart magpalpitate, ang imong panit luspad, nya dali kang kapuyon, labad imong ulo, so mo ni mga telimadon, ha? Nga ang imong mga kuko murag maghupak-hupak, dili normal gyud tanawon ba? So these are the signs nga kulang kag mga vitamins. Not only iron but maybe calcium on the other vitamins nga makapaluya kung kulang ta, no? So kung nag-acid reflux ka sa una, depende sa finding, we have antacid, no? Ako may naman nga mga antacid, maalok, may lanta, kining saka to, proton pump inhibitor. Kung depende sa imong gastroenterologist nga okay, expert niya ani, no? Ang kining carbonate man good mo siya salt nga ma-dissolve sa tubig, no? Mo katabang gyapon ni sa imong mobility o sa imong kabaskog, no? Okay? So, ang tanan nga atong mga vital organs sa lawas na kinahanglan og magnesium, calcium, magnesium para nga mo function normally. Alright? So, unsa may mga sources ani ako mahinganlan? Mga green leafy vegetables, mga nuts, mga kuan, kining grain, mga whole grain nga kuan, pagkaon, no? Okay? So, di ka katulog, restless ka,
di ka kasabot sa imong tiil, murag magsigi og anisi ka, murag kay gitawag na mo sa mong pagtulog restless leg syndrome, kikag kakin pati kayo mong paminaw. So these are mga signs and symptoms nga kulang ka sa mga vitamina, not only iron but also magnesium, calcium, potassium o mga vitamin C and D na makuha na to sa atong mga pagkaon, no? Sources of this mga akong balikon sa isda, itlog, banana, guava. Pwede na mo makuha na siya. Ug labi pinaka-common green leafy vegetables and dairy products, no? Alright, so nakasabot ka sa speaker ni mo Zuna dinhi sa Cebu ug maayong pagpaminaw diay sa atong mga workers diya sa Syker facility diya sa Buntore Street, no? Diya sa tapad sa Brotherhood Health Center sa San Nicolas, Cebu City, no? Di na lang muna ako panghinganlan kay pertindaghanan ninyo. Anyway, kay balo ko pirmi maminaw ni atong programa kini nga akong suliran. So, hinaut na tayo nakutlo nga pagtulunan na Zuna o nga sa libuan, millions nga minaw sa itong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra at your service with Atty. Elaine Bathan. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye!